Atong tukion ang kasinatian sa usa sa unang magtutudlo sa nag-inusarang Adventista nga tulunghaan sa Mongolia. Kini ang kasinatian ni Teacher E.G. nga nagauluhan, usa ka imposible nga damgo. Nakatambong si E.G. og mga seminar kabahin sa Adventista nga edukasyon didto sa Mongolia. Apan minugbo lang kini o gusto pa siya og dugang niini. Nagampo siya. Iyang giapil sa iyang mga pag-ampo ang Adventist International Institute of Advanced Studies o AIAS sa diha nga iyang nahibaluan nga nagtanyag kini og master's degree sa edukasyon sa Pilipinas. Apan daw imposible ang iyang pangandoy. Nagampo siya sulod sa 10 ka tuig. Unya, ang Northern Asia Pacific Division, di inasakop ang Mongolia, mitanyag kang E.G. og scholarship sa AIAS. Nalipay kaayo si E.G. Salamat, Ginoo! Apan dili siya sigurado kung iya ba nga dawaton ang scholarship, kay ang pagskwela lang man maoy gisakop. Kinahanglan pa niya og salapi alang sa pulianan, mga gamit ug pagkaon. Siya aduna usab bana og 2 ka anak nga lalaki nga naga-eskwela ug dili mahimo nga biyaan. Kinahanglan sila og tiket sa eroplano padulong sa Pilipinas ug kinahanglan usab sila og salapi alang sa pag-eskwela sa iyang mga anak sa Adventista nga tulunghaan didto sa Pilipinas. Nagampo og maayo si E.G. Daw imposible kaayo ang iyang pangandoy. Unya siya ug ang iyang bana misulay sa ilang pagtuo. Ilang gibaligi ang ilang auto ug ang ilang mga muebles. Apan kulang gihapon ang salapi bisan dugangan pa sa ilang tinigon. Ni anang gabi una, nagdamgo si E.G. Naglakaw-lakaw daw siya sa gamay nga kwarto nga walay mga pultahan o bintana. Natanggong siya. Unya gihatagan siya sa Dios og gamay nga papel ug miingon, "Tabangan tika." Pagkataod-taod, naglingkod daw siya sa luyo sulod sa usa ka sakyanan didto sa labnganan sa tren. Miagi ang tren, dayon mipadayon ang iyang sakyanan. Unya nakamata si E.G. nga nawala na ang tanang kabalaka. Pipila ka adlaw ang milabay, samtang naglakaw si E.G. padulong sa simbahan sa usa ka igpapahulayn ana. Usa ka dakong kahoy ang nagtubo linya sa pribado nga mga garahe. Ang mga gamot sa kahoy milapos sa simento nga atop sa mga garahe. Naghuna-huna si E.G. Dili katuuhan nga motubo ang kahoy sa sementado nga atop. Naghuna-huna si E.G. Gipakita sa Dios kanako nga posible ang tanang butang alang kaniya. Pagkasunod semana, mipalit og tiket si E.G. ug mibiya sa Mongolia. Unom ka oras ang iyang pagpundo sa Turkey sa wala pa mibalhin og laing eroplano ug nakahigayon pa siya nga magkauban sa duha niya ka paryente didto. Pag-abot niya sa AIAS, siya lang usa. Sama nga siya lang usa sa luyo sa sakyanan didto sa iyang damgo. Apan nagtuo siya nga tabangan siya sa Dios. Nagampo siya og naghulat. Human sa 2 ka bulan, gibaligya sa iyang bana ang katapusan nila nga kabtangan ug miapa siya kauban ang ilang 2 ka mga anak. Karon, ang pamilya nagpuyo sa AIAS samtang nagtunga si E.G. alang sa iyang masteral. Wala na'y mas makapalipay niya. Natuman ang iyang imposible nga damgo. Nakaangkon siya og edukasyon sa Adventista ug naghinam-hinam na siya nga mopakigbahin sa gugma sa Dios balik didto sa iyang puloy-anan nga nasod. Nag-ingon si E.G. Kinahanglan nga sa Dios kita mulantaw dili sa atong mga problema ug mopadayon uban ang pagtuo. Pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, mihunong sila sa pulang dagat nga puno sa kahadlok. Apan sa ilang pagpadayon uban ang pagtuo, nakita nila ang milagroso nga pagbulag sa Dios sa tubig. Busa, padayon uban sa Dios sa pagtuo, pag-ampo ug pagpasalamat.
Iampo si EG ug ang uban pang mga magtutudlo sa Tuscal School ang bugtong Adventista nga tulungaan sa Mongolia. Gabahin sa miagi nga halad sa ika-13 nga Sabado, nakatabang sa tulungaan sa pagpalapad, pinaagi sa pagdugang og mga lawak ug usa ka librarya.